Mga estudyante, usa ni ka simple nga pahinumdom natong tanan. Kung gusto ka og taas nga grado, kinahanglan po nato ipakita ang atong effort sa atong mga project o portfolio. Tanawan ninyo ni nga mga output, nindot, limpyo, creative o klaro kaayo nga gipaningkamutan. Dili lang kay gihimo para mahuman, kundi gihimo gyud nga adunay pag-atiman. Kay usahay mangutana ta, ma'am, ngano yun ani ra man akong grado? Ato pud unta na pangutan natong kaugalingon. Gihatag ba nako ang akong best? Dili kinahanglan nga perfect per me. Ang importante imong gipaningkamutan, imong gipangandaman og imong gihimo sa imong makaya. Kay ang effort makita gyud sa output. Mao nang kung gusto mo og taas nga grado, ayaw lang pangandoy, paningkamot pod. Kay ang nindot nga grado mas satisfying gyud kung kabalo ka nga deserve gyud nimo. Thank you for watching.